Ana pod mi sa among trabuan. Mingaw pa ang among trabaho. Wala pa'y trabaho na mo. May lingaw. Video sa ko. Mao ni among trabuan. Mao ni ang mga sako nga among gipang file. Tindagana. Mao ni budiga. Budiga sa bakpil. Uban nangatulog, wara nangatulog. Uban naglingkod. Ay way lingaw na pod. Muna yung trabuanan sa mga pobre. Kasama namo, sama nako. Night seeker, nag-inventory siya. $50 kilo na. Kaya mga sakuha na ipangpahil na mo, 50 kilo na. Kung ni among trabaho, ang pitig yung bugata. Amo lang giagwanta, kaya na may laing trabaho. Kung giganahan naman po mi ani, naanad na po mi. Salamat sa Ginoo kay tagaan po mi mayong panglawas, ilayo sa mga sakit. Yubanan mi sa Ginoo, may among trabaho. Naot ko inyong i-like ning akong Facebook ug inyong i-share para makitaan sa laing tao, sa laing subscriber aron makita nila ang kalisod sa among trabaho. Salamat sa inyong pagtan-aw o pag-like. God bless.